ipaabot din aron kita maminaw sa iyang pulo. Gusto? Tingali mga higayon sa mong kinabuhi, nagyakagan kang paagi nga ikaw makasugod na sa pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan apan imo lang kadtong gipalamay. There is discipline for failure to witness at the opportune moment. Divine viewpoint, mental attitude, mao kini ang hinungdan sa imong gahong espiritualon. Sa walang plano sa Diyos, dinhi imo makatunan sa pulo sa Diyos. Kini kayo mo sa imprintado ng mga pulo sa Diyos o kini huna-una sa Diyos. Ang Diyos pinaagi sa iyang grasya, may pahimutang sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, isip usa sa iyang paagi sa pagpadala sa iyang mensahe, sa paghupay o paglaom. Tiwala niini karong mahulgaon o makuyaw nga kahimtang sa kalibutan. Karon aniya si Evangelist Vic Balbido nga may dala nga mga pulong nga angay sa atong pagpamalandong, ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Following our customary procedure, the next few moments are devoted to silent prayer, aron nga kita maandam sa husto, to concentrate on the teaching of the Word of God. Alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Karon moadto kita sa hilo mga pagampo, agig andam sa atong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we consider it a privilege to have the freedom and opportunity of fellowshipping in you and in your word. Nagapasalamat kami kanimo na pinaagi sa imong grasya. Imo kami gidala dinhi na usab niining among Bible study aron kami makatuon, makakaton sa imong mahal nga mga pulong. Nga mao lamang ang among taming, ang among panalipod, nga dili kami madala sa mga mini nga mga pagtudlo. To confront any false teaching that religion tries to spread, ining kalibutan nga gidumala ni Satanas. Gaampo kami, na imo kami hatagan niya ng concentration, pinagi sa pagpuno kanamo sa Espiritu Santo, hagita o dasiga kami sa mga butang nga imong igatudlo kanamo nining adlaw. These things we pray that you make them a blessing to us. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers. Atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo, welcome no sab. Nining atong tulumanon nga adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot nining atong tun-anan nga giuluhan tao, the doctrine of the divine Dynasphere. Dynasphere, mao kini ang tawag niining dapit nga may gahom sa Dios. Samtang niya kita niining kalibutan nga gidumala sa
kaaway sa Dios nga si Satanas. Ang gitawag nato kini og cosmos diabolicus. So sa in English pa, this is the devil's world, ug mao nga kita paandamon pangandam ta sa atong kaugalingon pagpanalipod ini mga mini nga nagakalat sa tibuok kalibutan. Mini ni Satanas, ang mga bakak ni Satanas gitudlo kini sa relihiyon. Busa aron dili kita madani ning mga paagi ni Satanas, his scheme nga iyang lubugon ang kamatuoran. Mao nga nagpasalamat kita sa Dios sa iyang kamatuoran nga mao kini ang panalipod nato. Okay? Divine Dynasphere. Mao kini ang dapit nga may gahom sa Dios. This is a mental attitude. Sistema kini sa panghuna-huna. Kaya ang labing tinuod, the Christian way of life is a supernatural way of life. It's a mental attitude life. Kay rumbo o puntariya sa ni Satanas kanato mao man ang atong panghuna-huna. You see, nakita nimo. Kay kini may iyang rumbo mo sa kini ang puntariya sa Dios. Ang iyang pulong pulihan ato mga tawhanon, kalibutanon, mga daotan nga mga panghuna-huna, pulihan sa panghuna-huna sa Dios. Replace it with the divine viewpoint. Kaya huwag makalupig sa Diyos nun nga panghuna-huna o panghuna-huna sa Diyos. Diha gani sa Isaiah 55, Isaiah 55, 8 and 9, sa gisulti diha. My thoughts are not your thoughts. Matud pa ka na sa Diyos. Neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. In fact, ang pulong sa Diyos mao man ang una-una ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. Busa, ang usa ka tawo nga nakadungog sa mayong balita sa kaluwasan ug siya mo sanong nini mo dawat niini positively, then he believes in Christ as Savior. He is born again. He is now imputed God's perfect righteousness. He is a child of God now. Nahimo na siyang sakop sa harian ng panimalay sa Dios. Ug ang iyangan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Ug siya tagalangit na. So from that time on, nga siya midawat sa kaluwasan, the best for that believer is yet to come. Ngano? Tungod kay siya gipalingkawas naman gikan sa kapungod sa Dios nga umaabot God's wrath to come, which is the lake of fire. So ang usa ka magtutuo gipalingkawas na gikan niya na. Instead, he becomes a child of God. And now God provided him his royal palace to stay. Nga mao ang divine Dynasphere. O ato magisgutan kadto mga requirements to meet, to be able for him to grow in grace and fulfill the protocol plan of God. Na ay mga panghinahanglan. Una niini mao ang routine. Ikaduha, organized life. Ihan ay ipahiluna ang kinabuhi. Third, true scale of values. Ang tukma gyud nga mga pasiuna sa mga panginahanglan sa kinabuhi. Values. Ikaupat, ang imong paghimo sa mga mayong desisyon. Ug asa nimo buhata kini didto niining divine Dynasphere, which is our position of strength. Ikalima,
nga requirement is persistency. Ang imong pagkamakugihon, masigihon, makanunayon. O ang ikaunom, perseverance. Ang imong pagkamalahutayon. Lahutay kita. Mao gini ang requirements. Now, so kung tuwa kita makapuyo nining divine dynasphere, niya sa atong panghuna-huna, then we are filled by God the Holy Spirit. And at the same time, naatay pakigambitay sa Dios agi og tuman sa protokol nga plano sa Dios. Unsa laingan nining feeling of the Holy Spirit, it is control of God the Holy Spirit. Now, ato magisgutan katong 7 ka mga ministries sa Holy Spirit. Naguna nini efficacious grace, regeneration, baptism of the Holy Spirit, indwelling, infilling, sealing, and spiritual gifts. Now, atong gisgutan usab kagahapon, asa na to ibase kining divine dynasphere sa pulong sa Dios. Diya sa Juan 15, versikulo 5. Kay ang versikulo 5 nagkanayon man, I am the vine. Kinsa maning vine? Si Ginoong Kristo. Ye are the branches. Kita ang mga magtutuo. Kita ang mga sanga. And he that abideth in me, and I in him, kanang I in him, o ning pagpuno ka nato sa Espiritu Santo, the same bringeth forth much fruit. Kining bringeth forth much fruit, mao kini ang divine good production, mga maayong binuhatan nga Diyos nun. Padayon sa bersikulo, for without me, ye can do nothing. Kung wala, or apart from me, apart ni Ginoong Kristo, na igawas ka man, then, ye can do nothing. Wala kay mahimo. Wala kay mahimo, o anay mahimo. You can do nothing. Human good. Kaya ang human good is equivalent to nothing. Wala may ganti. Kaya ang human good, matud pa sa Korinto, gitandi man gini sa kahoy, kugon ug dugami. Kung imong duslitan ka na og kayo, musilaw. Masunog. Maugdaw. So, unsa pa may gantihan? Wala na. So, mo nagiingon din sa versikulo, for without me, you can do nothing. Wala kay mahimong divine good, kundi human good ra. You see? Niya, ang versikulo 6, if a man abide not in me, dili siya uban kanako, pinagis pagtuon sa akong pulong, then he is cast forth as a branch. Ingon nga sanga, isalibay ni siya. And he is withered. Nagkalaos. Kini itandi sa pagkakarnal sa magtutuo. And men gather them. Kinsa maning them. Mga human good. And cast them into the fire. And they are burned. Sunugon lamang kini. Kini kong mga tawhanon nga mga maayong binuhatan gitandi kini sa Isias 54 versikulo 6 nga trapong mahugaw, filthy rags, kining human good. Nya verse 7, if ye abide in me and my words abide in you, ye shall ask what you will, and it shall be done unto you. Na bisag kung sa imong pangayoon, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you. Verse 8, herein is my Father glorified. Naimaya ang Diyos kamahan. Ngayon, unta ka mo, bear much fruit, so shall ye be my disciples. Na, muna.
kadtong bear much fruit mo to divine good. Verse 9, as the Father hath loved me, so have I loved you. Continue ye in my love. Kining love din ang gisgutan mo, kining divine Dynasphere. You see? Kay usas ngan sa divine Dynasphere, usa ka laingan, kay there are other names of the divine Dynasphere. Ang laingan, niining basihan kining maong bersikulo, continue ye in my love. Kining love din is love complex. Okay? Gawas nga protocol plan of God. This is the Christian way of life. Love complex. God's power system. You see? Kita nimo? Ang gahom sa Diyos na diha. Dili ka pamupuyo diha na dihang gahom sa Diyos. It's a matter of choice. Verse 11, these things have I spoken unto you, that my joy might remain in you. Kining joy din he? This is inner happiness. Plus H, kay iyaha maning kalipay sa Diyos. That my joy might remain in you, and that your joy, kining inner happiness, might be full, perfect, hingpit. You see? Aron mahingpit kining maong kalipay kasadya og naadihang kalipay nga iha sa Dios. Ug ato bang hisgutan usab katong tulo ka matang sa kalipay plus H nga iha sa Dios nga kalipay unya minus H kini ang kalipay nga matang iha sa tao. Okay? Gibasihan ini, gisandig kini sa mga material nga mga butang, mga tao, mga dapit, etc. So, kung wala ni mga butang, material things, people, places, etc., di huwag kalipay. Sige, mayroon si H man eh. Kung yung ikatulong matang sa kalipay, neutral H. This is applicable to a believer who has no doctrine. Huwag doktrina. So, nagpabilin siyang karnal. Tuwa siya magpuyo sa CD, Cosmic Dynaspheres. Cosmic Dynasphere number 1, Arrogance Complex. Cosmic Dynasphere 2, Hatred Complex. So, maugya po nang iyang kalipay, nagasandig o gibasihan lamang kini sa mga material ng mga butang, mga tao, mga sirkumstansya, mo ni. So kung mawa ng mga butang kung gisigutan, wala po'y kalipay. You see, kita ni mo. Ang panangiha sa Diyos, magpabilin Diyos. Mientras tuwa ka sa sulod sa Divine Dynasphere. Kaya kung mugawas ka, kung saan mo pagawas, gumikan kay ka nakabuhat na sa sala. You see, once we commit any of the personal sins nga listed in the Word of God, then out you go from the Divine Dynasphere o tuwa ka mo puyo sa Cosmic Dynaspheres. So, mo kini ang oh, by the way, ako ka magipangutana, no? Kagahapon, nangutan ako ni mo, what is the basis of a believer's condition in heaven? Well, ang una nini pangutana, where did you reside after you got saved? Diin magkamagpuyo. Human yun nga ikaw naluwas. Ikaduhang pangutana, unsa man ang imong pasiuna human ka maluwas? Kalibutan ba o ang Dios? Ikatulo, unsa man ang imong mga desisyon nga nabuhat samtang didto ka pas kalibutan? You see? Kaya kita kung mga magtotoo, we're supposed to live our lives as unto the Lord. Are you living your life as unto the Lord? Mao na. Himuan na ito, pangpangutan na itong kaugalingon. Now, magpadayon kita ni ini.
Ako kay pangutanaw sa kagahapon. How do you as a believer see God? See? Unsa man nimo pagtanaw o pagkakita sa Dios? Do you see God? Or can you see God? Of course, through our naked eye, we cannot see God. Why nakakita sa Dios? Upon seeing God is not a relationship. It is not a relationship. See, we can only have a relationship to God sa diha nga kita maluwas. Sabtagyo na pagayo. Nga naman. Tungod kay napukaw naman na mata o nabuhi man ang atong tawahan ng Espiritu. Because we have an activated human spirit. Mao kanay tawag, o by the way, ang tawag sa Grigong pulong sa usa ka di magtutuo, unsa ka to? Ako naman igisgutan nimo. The Greek word for an unbeliever is sokikos. P-S-U-C-H-I-K-O-S. Sokikos. Silent P mo na. Unsa may buta sa mot nini? Is soulish man. Sa laing pagkasulti, we can only perceive about God, but alam sa dili magtutuo, sokikos man siya, God is not real to him. Dili gyud tinuod ang Dios kaniya. It's not real. Why? Wala man lagi siya activated human spirit nga mauunta kanay makaunsa himo niya nga trichotomos. Kay siya duhara man ang iyang composition, body and soul man. So gitawagin ni siya og dichotomos, a natural man. Apan ikaw nga magtutuo, gitawag ka og trichotomos, composed of body, soul, and human spirit. Mana nga ingnon gud ta nga mura ka og Trinity. See, Trinity, tulo mangod. Of course, dili man ta magpasabot nga Trinity yung ka, no? Ambot pasabot ng Trinity ka, doon na kay lawas, kalag, o tawanong espiritu mo, nagitawag kag trichotomos. Now, well, there are a lot of people nga magaingon nga nakailam sila sa Dios. Apan paminaw, dili ra ba ang pag-ila sa Dios lamang, dili. It's not knowing only. It is unsa, having a personal relationship with God. So mga tana ko ni mo na kay personal nga relasyon sa Dios. That's why ingon nga mga magtotoo, we know from His Word, from the Word of God, nga kita nahiusa na ngadto sa Dios. Pinagis itong pagtuo kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Now, unsa may buta sa bot gyud niining relasyon? What do we mean by relationship? Naa ka ni pagkalugtong, mao ni pasabot. Relasyon ang naangko nimo ngadto kaniya. Ikaw na related na. Nailhan na. You are united, related to God. Mao nay second birth ang imong relasyon ngadto sa Dios. Ikaduha ng pagkatao nimo. Natawo ka pag-usab. So, mao ni ang atong gidang mga punto kay manungdan tingali may yung kagabalik-balik naman ninyong gisgutan, inyo naman ang gisgutan. Of course, mao lagi ni ang atong paagi din sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nga tingali mao pa ni pagka dungog nimo nga Bible study nga adlaw-adlaw, mabalik-balik. Karon pa tingali ka makadungog. Apan mo ni, ang atong gi-adapt nga method is the inculcation method. Sinil-silay. Sabot ka. Kaya sa mga pagkasilsil,
Ang usa ka butang kung dili nimo balik-balikon. Mao na. So ayaw ka tinga ka mo mga bag-o. Tingali mo makasulti mo balik-balik man ang ilang gisgutan. Yes. Balik-balikon gyud. Now, kadtong gisgutan nato gahapon, ato na pong balikon ron kining positional truth. Nga kining positional truth mo katong higayon nga naluwas ta. Kay mo gyud na ang kahimtang nga matuod the real and genuine kanang condition nato sa ato pagtuo kang Hesus Kristo. That was our positional truth na dugtong nahiusa ta kang Hesus Kristo hangtod. Ug kining positional truth sa ato nangiingon nagapatinaw og tataw sa kalahian tali sa Kristyanismo ug sa relihiyon. Okay? O ni nga itong ibalik-balik. Ang Kristyanismo dili relihiyon. Ug ang relihiyon dili Kristyanismo. Parihar na lag tubig ug lana nga di nimo masagol. Sabot? O na. Nining kalibutan na. Mungutana ko nimo. Pila may classes mga tao? Or how many kinds of people in the world today? Pila man? Tubag? Duha. Only two kinds of people in the world today. Believers and unbelievers. Mga magtotoo o mga dili magtotoo. Doon ay klase pong mga dili magtotoo. Unahan natin yung mga unbelievers. Doon ay duha ka klase. Na gitawag og lascivious ug naapoy ascetic. Mga di magtotoo sila na ay klase nga mga lawayan, mahugaw ang ilang mga una-una, mga hinunta sakto ba ning binisayang tampalasan sa ngadto sa uban. Lascivious, mga lawayan. Okay? Mo ni usas klase sa mga dili magtotoo. Unbelievers. Okay? Unsa may ikaduha? Narabay ikaduha. Ang ikaduhang mga di magtotoo, mga relihiyoso, mga hinimbahon, mga buutan, talahuron sa katilingban, walay ikasaway, mga gitamod sa katilingban. They are in nutshell, they are considered law-abiding citizens, mga buutan yun. Mo ni kinalisdan nga imong sangyawan kay mo liskuhag dayon ni sila hisgutan na nimo ang kaluwasan, maingon na sila awan ako magkinahanglan na ng imong gisangyaw, buutan kong tao, wa ko'y kanang ikasaway, maing tao ko. So adtulas uban nga mga maldito, mga kriminal, mo na ang nga nimong sangyawan. Pero ako, adi na magkinahanglan. So mo ni, usas mga klases, mga dili magtotoo, ascetic, mga buutan kayo, apan, sa tubangan sa Diyos, they are lost. Wag sila kalwasan. So, kantong pikas, mga lascivious, mga maldito, apil na inig mga kriminal, mga druggies, sa pa, mga giyamiran sa katilingban, gipanghimaraot sa katilingban. Mo ni usas klase sa mga di magtotoo. Apan niya mo po ilang klase nga labihang buutan ha. Apan di po magtotoo. Naklaro ni mo? Nawadto tas mga magtotoo. Doon na po duha ka klase. Na ay mga believers nga mananaog, na po mga believers nga mga pildiro. Winners and losers. Kinsa maning mga winners. Kini ang mga magtotoo nga
nagmadinaugon sa ilang Kristiyano kinabuhi tungod sa ilang pagkamatinud-anon sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Now, diin sila magkakatos kabubuton sa Dios sa ilang pagtuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw, sama niya itong gibuhat, adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Hangtod, magatubo ang ilang kalag. Agi kini sunod sa mando sa Dios diya sa 2 Pedro 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Na, mando ka na. Kaya nagatuman man sila, nagkakabot sila sa ilang tumong, kay na may tumong sa mga magtotoo. While on earth, their goal is to reach spiritual maturity. Na kanang maong ang maturity, pagkahamtong na, spirituhano na, umikan silang pagsigi, kanunay, malahutayon nga pagtuon sa pulong sa Dios, taghan silang nakatunan bahin sa Dios, kabubuton sa Dios, nagasunod sila, unsaon pagka matarong sa tubangan sa Dios. Of course, gisuluban lang ni tanang mga magtutuog pagka matarong sa Dios. We are justified through our faith alone in Christ alone. Apan, ang daog na niini, ang imong pagtubo, ingon nga magtutuo. So katong nagatubo, mao ni mga winner believers. Mao ni gantihan na sa Dios dito sa eternidad. Sulti na ang Dios. Well done, good and faithful servant. Ngadto nini mga mananaog nga mga magtutuo. Apa niya apoy klase mga magtutuo nga mga piliro? Losers. Nga naman losers man. Well, human sila maluwas, wala. Mura maging balik sila silang karaan nga kinabuhi. So, ang uban maingon nga, adi gyud dito siya tinuod nga luwas. No, di po ka makahukom niya na. Kaya ang kaluwasan, kasara man na may tabo. Once saved, always saved. Dili ka makaingon nga dili na siya luwas. Anhara na ila inigadto na sa langit. Kasi mo bito ng dagha, matingaha ka nga tuwas langit, daghang mga maldito. Na mga kriminal, mga salikwais katilingban, ano man. Mga magtutuo man sila. Bisan tudog mao nang ilang kinubuhi. Dinhis kalibutan, apan tungod kay mga magtutuo man sila, of course, sa diha nga sila hidakin sa ilang kinabuhing Kristohanon, magpakasala, karnal na sila, antod marevolusyonista na, ang ilang kinabuhi makaluluoy. Apan luwas, kay kasara man may tabo ang kaluwasan lagi. Sa diha nga imong tuuhan sa Ginoong Kristo nga imong manluwas, luwas ka. Ang imong kinabuhi na karon mo na kanang sunod nimong tutukan, that is the focus. Saan man imong pagkinabuhi? Sunod ka ba mando sa Dios? Ingon nga magtutuo o dili? Kaya mo man na. Kay natuson man tayo kay mga anak naman tayo sa Dios, mo nagiingon diha sa Hebrewanon nga, whom God loveth, He chasteneth. Na. So, mga piliro. Kay nagpadayon na sila sa pagkakarnal, naglunang sila sa kasalanan, pero mga magtutuo, ha? Inigkamatayan na nila, diretso sa langit. No, tingali na daghang nakadungog nini mo. Musinta na po sila, di kumutuo niya na. Narana ni mo. Nga lang ipasabot ni mo din mo ang kamaturan. Yung gibasihan na itong pulong sa Diyos. Wailain. O matamubase din yung mga tinawhan ng mga prinsipyo. No. Wa gyud luna ka na. Kaya nga itong gibarugan mo lang pulong sa Diyos. Doktrina. Mo ni kanunay na itong hisgot. Doktrina. Mo na nga ikaw, nga magtutuo karon, tutuki gini. Asa magka mahisakop. Yan yung mga duwa kamatang sa mga magtutuo.
Winner ka ba o loser? Ato ni padayon ugma. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, salamat sa imong grasya. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo nini mga butanga gikan sa imong pulong. Salamat niya mo Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.